Na mo pay pag-abot na mo dire. Di ba naadit ka pa? Dire sa highway. Mo pay pag-abot na mo gibalalod, gikan og buyog. 1 hour kapin. Balalod na ni siya mga igsoon. Oh. Kaway sabi diri kay laylay kayo. Oras na. Laylay kay tuhod. Dili mo ka kay Lubot. Sud lagi, kuridason lagi mo nato kay nasado ng dalan. No, pero to Layo yung bahay mga igsoon. di ba hadjong ra kayo? Layo pa tong amlan. Napamigi malalod. Mga 2 hours pa. Kaway sa midiri kay kuan pa man. Laylay kayo ang lubot. Oo. Sa muna itong mga kaubanan. Na mahuway sa midiri. Sa